duwa pag email. Kung ano mo kinabuhi karon mga idol. Pag-abot na mo dire sa isa na dire dai. Bantayan. Santa Fe. Santa Fe dire dai. Ha? Bantayan Island no. So D1 mo na ang sitwasyon karon mga idol. So good mig biyahe alas 5 sa buntag. So naabot mi dire Bantayan mga idol alas 11. Mga alas 11. So ako ang mga kauban, tara, lockdown na. So bali mga idol, mao ni amo ang room dire. Mao ni amo ang gistihan. So ano siya, balibot. Grabe kakapoy mga idol. Kapoy ni magbiyahe ta. Tara. Bulabog kay daw kauban dire mga idol eh. Grabe ka puya din kanang magbiyahe kang mga idol kanang wala kay budget pati gutom. Kanang kapoy. So, tura akong kauban usa na lockdown na. Then ang usa na diri sa CR mga idol. Sir, pagdali diya sir. Pagdali dira. Nag-CR pa akong kauban mga idol. Then bale upat na diri sa usa ka room mga idol. So ako then duha ka maestro, ang usa nag-CR, mao ning usa na lockdown. Director niya sir, paggawas mo ka sir. Dire usa akong kauban. Mana mo ang driver. Driver sa school, pero dire hayahay kay ni ron kay relax na ni karon. Tanawa kay sige raw pa mot kaon sa ni Mga scatter siguro, tara tanawa. Scatter siguro, klaro kayo, scatter. Buwan ko tanas. Tanawon ko na tanawa. Scatter ka tayo. Wala koy. Ay buwin. Upya nga. Ako exam. So inaani kanina mo kinabuhi D1 diri sa Bantayan Island. Charot, ara ko kauban mga idol. Hi sa hi. Hi. Chora. Mo nang pinakagwapo kauban na diri mga idol, oh. So right. Grabe ka dito sa kinabuhi mga outing mga idol, pero grabe ka kapoy. Ligo uban. So D1 mo niyang nagtapo sa kong kinabuhi dire, gikan pag-abot sa Bantayan Island. So nagsaba-saba gyapon ko na bisig ni natulog. Tora. So ang mga tulog noon. So tara, turo mo dire mga idol. Bango na dyan ko para sa inyo ha. Siyempre, pagwapo sa tagamay. Charot, magawas at ha. So, mauna ang gawas mga idol. Munang itsura. Nadire among kauban, nadi Castro, mga babae. Then, nadito ang uban mga idol. So, bali, kuan may karom, usa, duha, tulo, upat, 5, 6. So bali 6 may karom. So gilahi ang mga boys. Gilahi ang mga boys og rom kay kabaw na mo. Then sama kay boys ko ani dire. Mani among CR dire mga idol. Haway lang CR dire. Tara. Hindi na ganyan. CR kan ko ganyan para Balik kahit dak mo nito kinabuhi dire.